Kung unsay mahimo ni nga sa ako, wa ko na kamot. Kanaon ta ang manlista, kanang dili buta ba? Mailhan nilang taong saktong kalisod. Mga testimony sa mga pagmahay ba? Nga wala nang abot ang angay, mabot para sila. Diri sa Bukidnon, diri nato makita si Tatay Piloy, usa ka 74 anyos na PWD. Nagpuyo siya sa sitio Kibulawan, Barangay Kalugmanan, Manolo Fortich, Bukidnon. Unsa sila katuig ang milabay sa dihang kinahanglan putlon ang pikas braso ni Tatay Piloy tungod sa usa ka sakit nga mitakboy kaniya. Aside ana nga problema, nadugangan kini kay nakigbulag man kaniya ang iyang asawa. Sa karon mga higala, nagpuyo si Tatay Piloy sa usa ka gamayng payag didto kilid sa gamayng buntod. Sundan nato ang iyang istorya. Hello guys, karon may nakaabot na mi karon sa area nami karon sa sitio Kibulawan, Barangay Kalugmanan. So kauban ako karon ang ski chairman sa Kalugmanan, si Lister. Ba, si Lister. Baka kami yapon ni Henry tapos mangod din Lister dayon. Ayan. Sa among pangitaon karon ang katong sino katong niya gali? Tatay Piloy nga Dalanon. Tatay Piloy Dalanon. So asa yung payag kato halay kato? Kato mao day gitod nato yung anak ko. Alaka. Guys, asa to? Tatay burnit din. Kato daw digto. Ala, kalayo man. So may oras alas 5 na ra ba? Layo man ay kayo ang iyang balay di ay. Nay mga payag diri sa okay. Stilan. So ang ila pong dalan, wa namin ka video gina kaning kamot ni pag-drive. Yaggoy. Naning kamot ni pag-drive gina. Wa namin taon ni ka video pero grabe. Di na ko mabalik diri nga mag-ulan kay kaming duha ni Henry. Wa gyud. Kapit gyud mga lubag sa dalan. Kaling agyan na. Naglamba-lamba ang motor. Tagiya po ka na dyan na balay digto, nag-inusara. Ay mga sapa sa kilid. Tapos diri nga area, kato makita diya nga area guys, muna siya ang kanang Mount Kitanglad. Ay mao na ya? The best kayo no, Mount Kitanglad. So this is what Bukidnon is, diba? Grabe. Ayos kayo. Simple kayo pagpanginabuhi diri. Doon na siyang balay. Ay, may mapod. Ini Rio. Ayo, may hapon. Tay, okay na ba? Nag-video-video mi tay? Pwede na? Ay, mga pagdan na natin. Gibanit? Gibanit? Anak ko tay? Papa. Ama ka po yung karang dito? Ay, babaw. Tay, mga tanah rami tay. Sakay mo niya ang balay na buka. Pwede pasakay diri? Sige, mayo. Ito pa. Ilagaak pa ng kwantay. Iwa naman. Ipa. Bulaga. Masig bulag diri. Wa ko maritya. Masakan ba kanina dito tay? Sige, sakara kay. Ha? Sakara. Sige, di ba? Mana mo buka. Sabos man sa ka parang kuan. Sure mo diri, bahin lang mo sa kanang area para dili makuan, dili ma. Sure ka ikaw. Jun non si Lister. Jun dia binok si Jun. Sure ka. Hilang. Bahin na si Rio. Bor, ay bor. Sige na mo. So ang ilang area inanay gyud. Nilanggam. Dagan mo kay. Nailanggam mo. So ilang area inanay ka kuan, inanay ka tsada nagita sa bukid, literal nga Bukidnon gyud ang area guys, the best kayo. The best ang hangin, the best ang basta the best ang palibot. Paminaw ang patingaw, tingog oh. Oh, di ba? Karon dai sulod sa payag ni tatay. Okay ra na. Sabi kumusta man tay? Nagya ko sa kalisod. Lisod. Imo na yung mga manok na sa kuan no? Ako. Kalingawan. Kalingawan. Ano sa kamot tay? Naputol mari dito ko doktor. Ha? Ito
doktor. Kay? Kay naghubag man diri sa ako. Pwede, di ba? Pwede makita tayo? Pwede makita? Pwede. Uy, Gi... Ano sa'yo nitabo rin natin? Ano sa'yo nitabuan na? Naghubag man diri sa ako na katong ingon nila nga pail bitaw batot tos dinukid. Pail? Naghubag diri. Pag gidala ko sa ospital, giputol naman mo si doktor. Muna maglisod po si Tatay Pangita dahil sa ang kuhan kay... Sa galis ko sa akong pangabuhi gid. Wa may Yung sa'yo may mong kandiri, mong tawa ni Ikuan. Kanang mintin mo, tagadlaw ka ni mo, imong lungagon. usay kulong bugas kunatagan ako sa akong mga anak. Numero kadto ko smilag saya tagay ko nga kulo ko gantag bugas kalipay na sa mga sentral. Imong asawa dito, asa naman? Wala man. Nagbulag mo? Bulag na gid ni kay 11 anyos naman. Taon-taon na din. Imong kauban lugar diri, mga iring na lang. Iring na lang. Iring na lang daw ko mo. Dol nami, mga 1/4 na lang. So may gali kay nakaiba-iwas mi sa ulan kay kun dili impas mi sa grabe nga dalan. Ay mo dito itong kita kayo dito. Oh, digdo mi na lamba-lamba tong giagi. May gali kay mo tong dali kung mayo kay na kay ang gabon man gud kay murag hayag-hayag pa diri. Kay kung wala taga baiwas adto impas yun da. Second day na mo karon, mo na yung pagbalik kay amo nang testingan og tabang si Tatay Piloy. Og nagdala gid ko ako mga expert nga mambasok kay sa mua. Muna silang kusog kay mambasok. No. Muna kaning nakakalog puti muna siyang leader sa pakyawan sa una. Ayo, tay. Ay tao. Ay, tay. Ay, may hapon. Kumusta man? Ano bago lagi? Ala. Bago ako kay kadto ko mahulog mo lagi dia. Gibaguhan gini mo kay oh, lagi ti tong yagi good. Abdi ka gunin mo kasi kawan mo pagbaguhan eh. Kura. Ikaw ra? Kaabdik bago ni mo makuan ang tuig isang adlaw man tong kaabdik basakat ko. Gani habul ka ni. Ay mo ni. Di na gitsawa na sa tingog. Nao mga kauban dira nangita kog kabaw. Kabaw? Kabaw nga para idaro ba? Dito ko gikan ang duha ka kabaw digto daw. Ang isa na busy ang isa ka magdaro. Ang isa pod to kasi ang baul. Mo ni yang area kanina yung mga kawayan tanan kanina area mo ni yang daan nga string beans string binan mga string beans adire karon among time 1 and a half day di ay ang among time na lang para trabaho ni karon kinahanglan namo siya madaro kay kung madaro mga tanggal man sa butahin tay ba so ang pisit ang unang tanggal ang pisit sa daan pwede mo sakit ang kabaw. Sige. Salamat sa paghigugma palangga ko. Wa ko'y laing ibalos kundi ang kalipay mo. Sukat niya ni abot ka malipay yung nagid ko. Kaya na mo nagisugdan ang pagpadanggal sa pisi karon nasugod na po ang pagdaro. So yan darohon bali-balihon ni karon og daro. Paring kamutan na mo nga unta nagin may output ugma. Kumusta man tay? Okay ra sa mo ana, lipay ra pug sa kuan. Mo lang, kalipay mo lang. Pa. So kani ang area naundangan gid niya kay naigod ako rin sa tatay daotang hangin. Daotang hangin, daotang hangin so karon ato paring kamutan niya babalik. Kay mo po niya mong tumong sa backliners karon guys nga unta babalik na mo iyang garden ang iyang sitawan, iyang mga sitaw, iyang string beans kay para kuan daw kanang ma-sustain mo na to ba nga i-favor nga mo dako na makapamaligya siya. Kaya kung taga na to sa tatay karon og pila ra pa tumahatag sa iya nya. Mahulot og pila ka adlaw. Ang next na po dayon may problema, di ba? Pero kung taga to sa sitaw kanang makatanom siya, so magamit yapon niya. Pwede pa nodan ba? Pwede pa mabaligya. So kanipon si tatay ato ni balikan po ang iyang output sa tuwang sitaw nga gihimo sa iya diri, iyang sitawan. Balikan nato din sa mga after mga 2 months siguro atong balikan. Lasi tatay re. Tay. Yeah.
Basig kuan, ulan naman ulan. Wa pa kusog ko. Magdaro ka pa dayon sa nagulan? Kung dili kay kusog, kay raincoat. Kuya ni sila ka diri oh. Diyan lang tayo. Halang. So si Tatay Erning karon nagpaninguha gyapon na siya nga mahuman gyapon ang kuan nami mahimo karong adlaw. Padayon gyapon ang iyang daro, kabaw. Kabaw ang iyang gagamit. Karon gaulan na bagyo dagko na kay lusok tay, pahulay sa tay. Kamera dagko na dili dito sa trapal. Kamera dili na gini kuan joke ang ulan. Naundang sa among pagdaro. Hawa sa laping. Undang sa. Kay murag dagko ang lusok sa. Dago ta. Siguro ini mga kuan mo. Ang katong tent. Ano yung sitwasyon karon guys? Basang-basa sa ulan. Nako po mga ang mga gamit nga mabasa ipakuan. Ipadigdabit. Isigir basag tubig. Okay, come on. More to go. Kaya yan, backliners to more. Nani ang sitwasyon ngayon guys. Kusog yung ulan, naadiri bagyo. Unta dili lang unta malangkat ang among kawayan. Ug ang mga ipangikot ang mga pisi. Ha? Di ako ipukuan dito lang. Nabasa biya ko lang. Magugay kayo ko lang. Ato di makayot. Dili lang ito. Kaya wala akong pay. Si Tatay, among gi-check up yang panihapon, ang iya daw nang giluto, di man makaro diri ha. Ang iya daw giluto kay to gani. Nagluto daw siya itlog nga kisabaw. Ang iyang kanon kay sobra daw ginas panihod to. Aw iya daw sobra ori mo yung gituyo tay para diretso na. Ay lagi, nagluto siya panihod to, giapil nimo ang para panihapon. So nani gibitaw sa iya iligting ulan diri. Sila no. Gikan mi sa ubos gayna pod guys, nagtanaw mi kung nami maliguan, wala man sapa namin nanya, sapa tungkol sa kusog sa ulan nalubog. Naglatagaw po kay mangitaw ka ng mga tubod ba. Ang isa na mayabas sa ginuno. Likod aning sagi ni bayabas. Ako ay umaawit at tayo ay sumayaw sa himig na kultura na aking sinisigaw. Ako ay umaawit at tayo ay sumayaw sa himig na kultura na aking sinisigaw. Oh, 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 oh. Kauyaga, kauyaga. Oh, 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 oh. Kauyaga, kauyaga. Sa lima na mo kakatuig diri tay nga kuan kanang aside sa mo kinsa pay laing nag anhi diri. Wala pa na kuan. Kamo pag yun. Rudi katong nangatag og pinaskuan di ang sa packing. Natingala ko wa mar kumapil na ang giyatagan ka turo mga gwapog balay. Natrabanti dia sa ubos ta 500 ang adlawan. Ang pinaskuan napaingon sa mga gwapog balay. Oo. Nakato sa tang inadlaw ta 500 ang adlaw dia. Aga sa ako gapuyo ay dito kay ingon manilang hulat-hulat kay naay gapangatag nas kuwag packing bugas o taran-taran lagi dia mga kuas packing. Sentral tinapa lagi og kitsap tuyo na lagi tanan dia. Gapuyo ay ako dito uli na lang ang packing wa ko kadawat og ako. Nagulat-ulat kag maayo pero wagi ka kadawat. Wala akong kadawat. Kaya ingon ko lagi nga kanaon ta ang manlista kanang dili buta ba. Mailhan nilang taong saktong kalisod. Kinsa gyud tinuod nga naglisod. Oo, kinsa ta. Kayo saay pabor-pabor ang matagod. Bitaw pa dia gid pabor. Bisan nun tatog nakakauna nanay makaon. Nanay pero tungod kay duol sa dugan. Duol sa dugan. Sila na nun ang natagaan. Imbis ang tinuod nga naglisod wala. Wala. Mga manang realidad sa tuang panahon gid karon kay. Kay katulang ang ginabang ni kuan dire Presidente Duterte nga tagapsak nga bugas
No ruto lang des baryo, wa kaya kumatagi ang mga trabante lagi diri mo yung pangatagan. Wala imo na kuan. Oo, kaya kung kakuat to na nag-ingon lang da kali ginangutana sa akon sa naay mo diha. Kuwa makumatagi. Dagan man dito sa baryo. Adto ko dito ingon masla wala naman. So inana gyapon na dunga to guys ba nga ang mga sa tingog pa lang ni tatay mga pagmahay bitaw gyapon nga daghan kayon ta nga mga benepisyo nga makuha ta sa gobyerno nga matabang sa mga kabus gyud ug sa mga lisod gyud nga tinuod. Pero usahay ingon pa ni tatay buta usahay ang mga nang lista. Kaya nganong mas nalista pa nila mga sadag balay, na isaktong pangita. Pero ang tinuod nga naglisod nga unta nang hinanglan og maayo, sila na nang wala sa lista. So siguro di man tanan pero at least sa sinagog lakaw-lakaw, di lang istorya ni Tatay Piloy nakadungog ginani. Daghan kog nadungog nga istorya og mga kuan, testimonies nga po nila nga, mga testimonies sa mga pagmahay ba. Nga wala nang abot ang angay maabot para sila. So unta kani among video, ang among vlog is unta kuan mahimong kuan eye opener sa uban nga unta ang hinabang nga para sa mas nanginahanglan unta mapaabot gid sa ilaha sa tinuod nga nanginahanglan. Dili tong ingon nga nanginahanglan pero grabe magtungit, nanginahanglan pero grabe magsabong, magsugal. Daghan kay guys ang tinuod nga dapat mo dawat. Una unta hangyo lang pud unta nga kung dili man gyud tinuod ang kuan ayaw pud dapat para maapaabot yun sa tinuod nga nanginahanglan ang tabang sa gobyerno nga para sa ilaha. Guys, salamat din sa inyong putang sa idaw pako na yung tiyan. Pensya na. Tiyan na may dako si Muakit. Tiyan na dako. Sana all gidako na to guys ha. Guys na balay. Hey Piloy. Naunsa naman ni? Ay galik wala na basa. Okay. Mo guys, mo na imong gipakuan gidaro, mo na iyang kagahapon sa butan pa ni karon gidaro nagmaayo. After ni daro ani di ba? Karasan ba? Karasan para matanggal ni ang mga sagbot. Gitry na mo ginapantanggal ang mga sagbot pero di gin makaya kay daghan kay mga tulok gyud sa kinahanglan siya nga pagbalik-balik daroan ni karasan dai kanang karas tang anaon mo itong mga sagbot. Paragos ana para ahit din kudlingan, ahit din tamnan. So siyempre usahan pagtanan Tatay Piloy kung wa siya binhi, nata nagdala kog binhi para sa iya. Dito tayo. Now, okay. Akong puto si Silipinde kay tungtod gravel man ako gahapon. Basta mabasa sa ulan mo, dili kay mayong mabasa ulan kay mutubo baya. Tay kanita ang pingin tay kay ato yung balikan tagaani tay kung mutubo bagid ni. Pero siyempre ang sama nimo nagpatubo kung kuan kung walay fertilizer. So natay fertilizer gyapon. Ha? So kani ato gini ipadaganon tay. Aman ni butang ni kambi mo kuan. So mo ni fertilizer nga gamito ni tatay sa Pagtanong, unsa na siya nga kon? o aside ani 14. o 14. Aside ani naputay iti. Pero ang itig may distansya pa man niya gahapon gi ulan man so orderon pa natong itig balik. May kabalaka para sa iti. Pero aside ani tay kung saan ni man ni kung kuan unsay masudan gina? Bulad. Gina bulad gagahapon itlog nga sabawan. Ang kita na ko diya gahapon kang ulan ang yang sudan kay kanang itlog nga sinabawan ang sabawan kung kanon butang asin. Oh, inana kasi simple lang kinabay sa bukid. Asa man to sila? Inigaman sa imong bugas tay. Kani pila ni duha ka semana sa imo ha? Kapit na mag-2 bulan. Kani? May bintara. Sakto para kay pagbalik naman dili pa na mahurot diay. And of course tay nabog gani mga nay kape, dilata, sentral o kani imong termos. Salamat. Ba. Termos. Sige. Kasi maglaglagi daghan po kung nakita nga mga kulang para kang tatay. Kulang pa daw siya gradyo. So kana pa to nakita gahapon nga dabang kulangon sinig. Balik po na ako pang paningkamutan ko nga makadugang patana. Kani tay gikan sa tuang higala nga gikan sa Kidapawan, iya taon ni padala mga solar yapon. Kani tao dito nga suga. Painitan na ni siya tay pag painit imo ditong ikuan na yun, i-remote ra nimo dayon magsiga na ni kagabi. Ay man tay. Salamat. Tapos sa sabi mga taga-tatay. Dito tay. Naa ka tay pangdugang-dugang sa imong mapalit nga kuan. Oh. Hala sa taya. So karon tay kani kinakita man namo kana balikan kana ko mga sulod semana kay atong tiwason ang imong kuan, ang imong baol dira. Garden. O sa imong garden. Garden na gina siya dako naman na siya. So maningkamot may makabalik diri tay kay para makita gyud ako nga mutubo gid siya.
Og dili pa kay tanto magdugay kay masupan ba sa ulan. Salamat kayo. Oh. Pero thank you so much sa mga nag-support sa Backliners. Salamat gid kayo sa inyong tanan. Especially katong mga nagtabang sa akong abroad OFW nga wala na gyud nagpaila. Thank you so much sa inyo. Sa tanan nag-subscribe sa akong fans club. Thank you sa inyo kay ang uban ani nga budget nga gibutan nako diri is gikan pod sa katong naka-subscribe sa akong fans club. If you have good time nakay gusto mga na may mga extra time or na may extra nga kuan ikabayad sa fans club kanang kanang pwede mo maka-subscribe. Subscribe mo sa fans club kay dako gid siya nga tabang. So dira ya pa namo nagikuha ang dugang sa Backliners. Katong nanubrang kwarta na lang. Salamat po kayo sa mga nag-donate po sa mo sa akong mga tabang sa mga nagata ko na kung tiyan karon. Salamat gyud sa inyong tanan. Okay na? May sample ba isa pa? On. Off. Nay mo tong emergency na. Mag-disco tayo ba? Mag-disco naman to. On ra. Pakita dahil na dia. Oh, kaniya dakpo na niya kano. Ay mo tumata tayo. Nari mata-matas tumayo. Kanida simple dia. Permi. Connect. Inigo dia para idol ana. Top dayon. Mao di man ana dira kamera na dira. Okay. Daghang kayong salamat sa inyong pagtanaw o sa inyong padayon nga pagsuporta pagtabang sa Backliners. Hanggang sa sunod nga higayon, daghan gyud kayong salamat labi na sa tanang bulkiters, usa akong mga admins nga padayon gid kayo nga hugot gid kayo nga misuporta sa kuha sa among tumong og tingwa sa artisang hilaw nga makatabang sa mga tawo nga mas nanginhanglan og tabang. Hanggang sa sunod nga higayon, daghang salamat. Bye-bye. Kung dagway ang basihan, dili gyud masaligan, sulayi ko